atubangan sa katawhan sa Dios muusab kini ang buhaton sa anak sa tao ilimod ngadto niya ngadto sa anghel sa Dios. Sa mga igsoon, ang atong ebanghelyo nagahisgot gayud kini nga dili ta angay nga maglimod nga kita usa ka Kristohanon. Kay ang ubad sa Kristohanon ka, di man. Ang ubad mingo nga di wa man ko magsimba diha. Ana ba nga ka nagsimba ba sa Redeemer? Damat mo simba. Murag ilimod na to ang atong tinuhuan ba. Hey, ka sa nag-ingon si Ginoong Kristo kung kinsa katong maglimod atubangan sa katawhan ilimod usab siya at sa mga anghel sa Dios. Mga igsoon, at mong basahon ang ebanghelyo diri sa kapitulo 8 bersikulo 11 bisan bersikulo 9. Apan bisan kinsay mulimod atubangan sa katawhan nga siya ako ilimod usab sa Dios, sa anak sa tao atubangan sa mga anghel sa Dios. Busa kinsay magsugid magsultig dautan batok sa anak sa tao pasayloon. Pasayloon apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo dili gayud pasayloon. Mga igsoon, kung kita magsultig dautan batok kang Ginoong Kristo mapasaylo kini. Apan kung kita magsultig dautan sa Espiritu Santo dili gayud kini pasayloon. Atong basahon ang Galacia kapitulo 5 bersikulo 25 nagaingon diri. Ang Espiritu naghatag kanatog kinabuhi busa paharion nato ang sa atong kasing-kasing. Ang Espiritu mooy naghatag kanatog kinabuhi. Busa ningon si Ginoong Kristo nga paharion nato sa atong mga kasing-kasing. Kay ang Espiritu mao gyud naghatag sa kinabuhi. Diri sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 22 to 23. Apan ang Espiritu naghatag og gugma, kalipay, kalinaw, pailob, pagma, minatud-on, pagkamas paubsanon, pailubon sa kaugalingon. Kining tanan wala masupak sa bisan unsang balaod. Mga igsoon, ang Espiritu naghatag nato gugma. Kung kita mahigugma sa atong isig ka tao, naa ang kalipay. Kung kita mahigugma, pananglitan, kita mahigugma sa atong uyab, manguyab ta. So, kung kita sugton, sa atong bation, mga lalaki, malipay. So, kung natay kalipay, naapoy kalinaw sa atong kaugalingon, o magsunod usab ang pailob, mapailobon ta, o matinumanon, matinud-anon. Kung kita nahigugma, malipay ta, naikalinaw, pailob, o kita matinud-anon sa atong hinigugma. Dili ta bakakod. Kay
tama na to ang Espiritu sa Diyos. Naghatag ka na to sa kalipay. Sa mga igsoon, atong batunan kanunay nga kita mahigugma gyud sa atong isig katawo. Kay kung wala ang gugma, dili gyud kita makapadayon sa atong mga pagpangalagad sa Ginoo. Kay ang positibo niini, kung kita walay gugma, wala pud tay kalipay. So kaguol ang naa kanato ug wala tay kalinaw ug wala tay pailob. Dali ra ta nga masuko bisag gamay ra nga istorya. Masuko dayon ta kay wa man tay pailob. Ug bakakon pud ta, di ta matinud-anon tungod sa kay wa man tay gugma. So bakakon pud ta. Ug dili ta makapugong sa atong kaugalingon. Kung naay mga istorya nga di maayo, dali ra ta mo ribanta. Masuko dayon ta ug diha dayon magsugod ang di maayo nga atong maistorya sa atong isig katawo. Busa atong paharion sa atong mga kasing-kasing ang gugma sa Ginoo, kay ang gugma maghatag yun og kalipay ug kalinaw. Diri sa Roma kapitulo 8 bersikulo 11 nagaingon diri, kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong madunot nga lawas, pinaagi sa iyang Espiritu nga anaa kaninyo. Muna mga igsoon nga importante gyud kayo nga ang Espiritu sa Dios anaa kanato, then wala tay dili maayo nga mahimo, kay ang Espiritu magahatag kanato ug maggagiya kanato sa tanan natong pagabuhaton. Kay nagaingon siya sa iyang pulo nga ang Espiritu mooy naghatag kanato og kinabuhi. So kung ang Espiritu naghatag kanato og kinabuhi, then wala tay angay nga kabalakan, kay ang Espiritu nga anaa kanato mauusab ang Espiritu nga nagbanhaw kang Ginoong Hesukristo nga ania kanato. Sa mga igsoon, hinaot nga anaa kanato ang kalipay, kalinaw, pailob ug matinud-anon sa matag usa ug mapanunganon sa atong kaugalingon. Kay kung anaa kanato kining tanan, then dili kita mahitumpawak sa kadautan. Kay ang Espiritu nga anaa kanato mao gayud ang mugiya kanato sa tanan natong buhaton. Kanatong ebanghelyo palihog manindog